aron kita makasinati sa kinabuhi sa Isla Kwaming, atong pagasaksihan ang panginabuhian sa mga tao sa isla aron makasulbad sa ilang adlaw-adlaw na panginahanglan. Duha ka oras kapin ang pagbiyahe padulong sa isla, gumikan sa pagsakay sa bangka. Taliwala sa kakapoy ug kainit sa pagbiyahe, musugat ang kaanindot sa palibot sa isla nga maoy makapahupay sa atong mga gibati samtang kita nagbiyahe padulong sa isla. Ang Isla Kwaming kay usa sa mga isla sa Bohol nga gitungan sa ubang isla sama sa Kapulan, Hambungan, Mukabok ug Bagonbanwa. Adunay 621 ka pamilya nga lumulupyo sa isla nga nagadepende sa panginabuhian sama sa pagpanagat, pananom ug pagbuhi og kahayupan aron ila makwartahan. Ang sentro sa panginabuhi sa isla kay ang pagpanagat, kung asa ang mga katawhan kay nagduma og pukot, pamasul ug ubang pamaagi sa pagpanagat. Ang pagpanagat ang dakong tabang aron masolusyonan ang kagutom sa mga tao sa isla nga maoy rason aron makabuhi sa ilang pamilya. Ang laing panginabuhian sa mga tao sa Kwaming kay ang pagpananom. Ang mga tao kay nagagahin og luna og panahon aron makapatubo og mga lain-laing klaseng utanon aron ilang mapupo ug makaon. Ang pagpananom kay nagasugod sa pagpangulo sa eskwelahan aron masiguro nga ang mga katawhan kay dili magutom. Matag pamilya sa Isla Kwaming kay membro sa programang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o PORPIS nga gidumala sa gobyerno nga ang tumong kay maghatag og suportang pinansyal para sa edukasyon, konsumo ug uban pang panginahanglan sa mga katawhan sa Isla Kwaming. Pagpanagat, pananom ug purpis ang dakong tabang aron masolusyonan ang kagutom sa isla o makapot ang ginatawag na zero hunger.